Therefore, verse 42, then they said to the woman, no? So, kinsa may nagsulti sa babae nga sa Marikanon, ang mga tagalungsod sa Sychar. Ingon sa mga tagalungsod, karon kami nagtuo, dili tungod sa imong nagsulti. Apan kami sa among kaugalingon, nagkatulog. Noong nagkahibalo na kinikinuod ang Kristo, ang manluluwa sa usa sa kalibutan. So usas ka kabayong balita mga kaigsunan, no? So kinsa kami ang mga Samaritanon. Usas siya sa suod ng mga usa, mga kaaway sa mga Hudyo. Mao siya nga sa atong kalason, nini nga sa nauna kaning conversation ni Ginoong Hesus ug dianing